So, hello mga loves, maadjong gabi, no? So, karon gusto rin ako i-share ang nahitabo sa akong kilay mga loves mo ni siya. So, gahapon mga loves, gitahi ni si Ja. Kani, mga ingana siguro ni siya katas, pero ang iyang lawom, wako kay bawag unsa. So, mo niyang nahitabo mga loves. So, gahapon, gauwan, dayon, ang nilaban taman sa gawa. So, akong gidagan mga loves. Unja karon mga loves, ako kabantay nga ang floor basa mga loves. So, duhang tikang naho na slide ko mga loves. Then, mao na to nga grabig impact. Walay mga bato-bato ron sa pa nga dapat makasamad sa akong kilay mga loves. Mo ni siyang picture. Nya mo na to ang nahitabo mga loves. Mo nalay akong namataan nga gi pukpok sa akong kauban akong dughan og akong likod mga loves. Dayon na tuo na akong dugo. Nya mo na to mga loves nga mura na daw ko papil ana ang mga ingon akong kauban. So mo to mga loves nga akong kauban diri jud na ako nagatiman. Nya wa siya kay babon sa iyang buhaton, sige siya gingog. Wait sa bidyan sa kanaho, tawagan sa naho si sir, tawagan sa naho ang dalaga. Pero wa jud ni dyan nabuhat mga loves kay diri jud siya na nagatiman. Hangtod nga niabot ang nanay nang utanak nganong nakaban-aid. Ko nga mao na slide ko mao na siya patan-awa ko kaso lang di niya magtan-aw mga loves kay sakit tanggalon ang band-aid kay kusog ni pilit mga loves. So timingan nga napicturean na mo ni siya napicturean na mga loves. So na siya nga law man kayo na dako man na, so kinahanglan na natong i-ospital, kinahanglan gana nga matahi ipatahi na nato ana ang nanay. So karon niingon ko nga ayaw na, no need. Pero pagtag pila ka oras mga loves niya na siya nga ang tatay ko no may magdala nako sa ospital para matahi ni kani siya. Pero ang tatay na may bisita nga laki motong na-cancel lang nga ang dalaga na pod. Siya nagdala nako sa clinic. Nya mo to gitangtang ni sa clinic, giduot-duot, gitan-aw niya kung unsa kalaw. Nya na siya nga need jud kuno itahi. So mo to mga loves, gi-refer ko dayon sa pinakadako nga ospital diri public. Dako kayo mga loves as in. So pag abot na ako, pag naog na ko sa sakyanan sa dalaga, nanawag na siya dito og wheelchair. So gi-wheelchair ko mga loves, gikan sa sakyanan, pasulo dito sa room kung asa ko tahian. So daghan pag mauna murag duha pay gihapitan nga kuan murag counter. So mo to mga loves nga pag-abot na ako didto, gi-check up, gitan-aw sa doktor. Nya mo to nga natinga na lang ko mga loves kay gitabunan na akong mata. Nya mo na to nga nanay sakit kaayo nga diri sa tunga-tunga sa akong samad mga loves. So mo na ito ang anesthesia. Gi-anesthesiahan ako then pag human mo na to gitahi o kay bawog pilang tahi siguro 3 or 4. Nya mo to mga loves pag human og tahi giingnan ko nga dili pa maligo ugma. Din sunod adlaw maligo ka. Kana nga adlaw mag-dressing ka. Sunod adlaw dili na pod ka maligo. So mo to mga loves. Gi-injectionan na pod ko og pampa painkiller. So gi-injectionan ko nila. Tinuod jud pod nga nakuha ko gibating sakit pagkawala sa anesthesia mga loves. So lesson learned ni nato nga mga OFW nga mga first timer no, di ta magdali-dali sa ato ang trabaho, di ta magdagan-dagan kay in town ang balay sa Middle East dagko nya slide kayo ilang mga floor kung basa. Magamping ta in town, sumuo ni siya. Wa na ko'y kilay ani. Pero namuot lang ko kay mo pay talimatay na ta mga loves sa akong kauban. Ang kauban nga gatabang na ni ana pagajog, "Hoy buang ka." Hoy buang ka na unsa man ka ingana ngano makagatsinilas buang ka hoy Ginoo ko Dios ko ingana siya. Namuot lang jud ko kay mo pay gitabang na ta gijang buang ka. Iba jud pag Bisaya no. So mo na siya mga loves. So sakit ni siya. Ning sakit ni siya kay ngano danghag man ko na pakog naman is duha. Napakog sa lamisa, napakog sa amin. So mo na siya mga loves. So pasalamat na lang jud ko sa Ginoo kay mao na ni siya angkat. Ambot lang kahawa ra siguro puy impact sa ahong uno. Dako gud akong agtang. Wa ra to. Agtang ra na ho ang naka-save charot.
So mura ni siya mga love. So mura ni akong gusto i-share no. So tomorrow dressing day na ho ugma. So ugma ang akong ika 9 months diri sa Kuwait. Unta good na ang akong 2024 uy no. Bye bye.